Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukbanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kanunay gid na akong mabati sa diha pa ko sa seminaryo ang kanagyong pulong the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Ang liso nga gitanom nga nisabwag sa tibuok kalibutan mao ang dugo sa mga martyrs. Ngunang ang ato gid ang calling mao gyud ang pagpakamatay para sa pagtuo. Saman, anda mo dili. Mao na hilom kay ta basta kana na hisgutan. Naay ning kuan ako, naay nagsigig text nako nga pader purtim pata na akong tabang sa akong pamilya, purtim pata na akong binuutan, nga nagsangyaw manunta ko nila sa pulong sa Ginoo, nganong ila naman noong kong dauton, ila naman noong kong gisalikway. Muna ito mga reklamo. Napay ni reklamo na ako nga na ako no'y ilang grupo sa mga kabos nga nangita og kapuy-an. So siya gay nagningkamot nga maka-avail aning mga nabang mga programas gobyerno ba nga maka-avail ka ng mga low-cost housing. Duha ka tuig yun kuno niyang kumbati nga para gyud maka-avail sila anak. Daghan kay sila. Nya siya ra naglihok matud pa niya. Ang resulta pag lusot na sa maong proyekto, siya mo'y wa ma-appeal sa makatag-iyag balay. Siya ay nag-process, siya na no'y wa ma-appeal. Kaya gimaniobra ko nung sa ubang mga membro na naglagot niya. Wara ba siya tabangi panahon sa process, sa diha ng pag-award na, siya na no'y wa ma-award eh. Huwag ka mo ingon na, okay na ninyo. Ingon din siya, pader, tabangi kong ampo nga mausab unta ang ilang huna-huna. Niya ako dayong gitubag kuwang pana patyon gyud kanila. Mo ginay sangkuan. Pareha ni Esteban, gibutang man kay dire. Si Esteban
sa atong unang pagbasa, si Esteban puno sa grasya ug sa gahom. Sinangga na? Full of grace, murag si Mama Mary, full of grace and power. Pero tanawa unsay gibuhat sa mga tao, gipatay. Kana bang di na ta angayang mo claim nga angayan tang taghuron, angayan tang respetuhan, samot na gyud na atay mga sala. Nya magmahay-mahay patas Ginoo. No. So isip di ay tinuod nga Kristiyano, ang ato gyung number 1 nga kalipay kana gyung patyon tas atong pagtuo. At patyon ta tungod kay mituo tas Ginoo. Patyon ta tungod kay nagbinuotan ta. Kana mo'y pinakanindot gyud. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugmaan ng klasiha sa sitwasyon. Taas ko nung kamot. Puros-puros, tabuangon din eh. Muna, ang ato gyurong Christianity, dili na gitawag na to genuine. Ang atong Christianity, unsa man siya, gitawag na ron na siya sa philosophy og pragmatic Christianity. Unsa man ang pragmatic? Nga bang pili-pili lang sa pabor. Kristiyano ko, basta ingon ani. Dinasad ko Kristiyano, basta dili ingon ani. Magpili lang ka ba? Sa ganahan lang. Kung ang Christianity nagdiman og kasal, nya ganahan man lang migpuyo-puyo, civil marriage, adi kumtuman. Kung ang Christianity manghatag og healing, sama nang moadto kag mga healing centers dinis atong kalibutan, Lourdes, Fatima, nga apil pagay nato diha ng local nato dinhi, mga Santo Niño, Lirigla, sa Simala, San Vicente sa Pitalo, San Vicente sa Bugo, way labot ang San Vicente sa Liloan. Adto magpunsisok, basta healing gani. Ako. Kana bitang kusog kayo mo papasar og board exam, kanang kusog kayong mo hatag og visa, mga US visa, nga kun moadto ka pasar dayon imong US visa, ako na Kristiyano ko diha. Pero ingno na gani kung pag-antos, likay ng sala, ayaw mo pag premarital sex, ayaw mo paggamit anang pills, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pagkolor anang inyong buhok, ayaw mo pagsigpatato, ayaw mo pagsigig badlis anang inyong kilay, di na maong. Mao na siya ang pragmatic. Ngilingi anay mong tupad. Naunsa man ka, genuine Christian or pragmatic? Sige. Kay si Esteban sa iyang pagtuo, bago pa kay niya kanang early Christianity, siguro mga year 50 or year 40. Kung ano na siya, mga bago pa kaayo na nagsangyaw, bata pa kaayo ang Catholicism or Christianity, pero naanay nagpakamatay para ana. Karon hinuon nga niabot nag 2,000 years kapin ang Christianity, unya daghan na kayog napakita nga mga kamatuoran nga kini tinuod gini, murag minus na nung kay nito. Karon ng God, lahi ang martyrdom karon. Sa una, ang martyrdom inagasay dugo. Karon ang challenges sa atong faith is the choice between pleasure and pain. Choice na. Kaya ang gi-offer sa kalibutan, maro man guning yawa, mga igsoon. Nahibaw siya nga kung ang mga Kristiyano hadlokon nga patyon, malipay. Mga Kristiyanos ba? Kita ba? Karon
adi sa una din Kristiyano dili kani karon. Ay malipay din mo sakitan. Dili no. Dili lagi. Na karon unsa may nakit-an sa Ginoo sa yawa. Siya kanang og pasakitan ng mga Kristiyano mulig-on sila sama atong persecution katong paggukuro mga Kristiyano siging pakamatay lupig taani kay kada aga sa dugo sa martir mukuan man mubuhi man mo ni kani si Saulo dinhi gi pagkamatay ni Esteban wa da ngatig pila ka tuig si Saulo nahimong San Pablo na kuan ba natakdan ba ingon kuyaw kay nang dugo sa martir ay mura nag-COVID basta inigpatay nimo takdan ka di na ni nato aniyon ingon ang yawa ba maro kinis tanan si Kristo gipatay ni daghan na noon ayaw nagpatiya unsa na may gihimo karos kalibutan unsa may gihimo sa imong yawa insya ofere sila og opsyon sa kinabuhi nga kung musunod ka sa yawanong buhat, mas malipay ka. Nga kung musunod ka sa yawanong buhat, mas madato ka. Kana mo na rin gikuan, gi-offer. Siya, sige pakig-live-in o foreigner nga tiguang. Ayaw pakasal kay di man sana Katoliko, pero mausab na imong balay, mudako na imong balay, makapalit pa ka og high-end nga mga balay sa subdivisions na padyog kay sakyanan. Unya milyon-milyon pagyud imong madawat tungod kay dako kay nag-ilis ilang kwarta didto. Nya dali ra sad kay nang mamatay, imo na ang tanang katigayunan. Nya og di na mo makasinabot, nya nakabot na ka didto, na citizen na ka didto tungod sa inyong marriage, ala pangita lang saglain. Nya unsa man Diyos no na o dili. Pero daghan kayong ni tukuba na, daghan kayo. Pangurakot. Nya pagsabot lang og maayo, kay kung magtinarong kag alagad, di ka mangurakot na, mamatay na lang ka, di gyud ka madato. Di gyud ka katilaw hayahay kinabuhi. Pero pangurakot di ba, sunod buwan, nindot na kikagbalay, nindot na kikagsakyanan. Sunod ayon ta diha. Sabot lang ko ta, walay piyaitay. Mo na nang gitawag og network of corruption. Di ba? Ano yung makuntutukan? Baby, may mong sundon. Madato ka o mapobre ka? Sige, ayaw pangurakot. Isultig yung tinuod. Kana ra yung imong sweldo sa gobyerno or sweldo din sa simbahan. Kana ra gyud maoy atong puy-an. Patay ka. Labi na karon ni increase nagmaayo ang mga paliton, wa na jud kay malungag. Panguha nay daghang kolekta diha, panguha. Di ba? Amo na manihuay sad ingon sang pari, ako sad ni ingon sa tong wa na ra ba diri sa Kristan. Ako sa ni ang sekretary sa dito ba kaning pamisa ako sa ni alab inang kunay nalantag maayo ginamitay haron lang yun madato so karon gigamit na sa yawa ang kaning tulo ka importante kayo: wealth, comfort, power. Naa kaaning tulo lingaw na kay kas kalibutan niya ang i-offer sa yawa pirmi gyud nga naaning wealth, comfort, power. Si Esteban full of grace, sa to pa comfort, full of power. Pero unsa may iyang gipili sa paggamit sa iyang comfort, sa iyang graces and power, iyang gigamitan og humility, emptiness, emptying the self. Kanabang biyaan ang tanan. It is a decision. Ato ginang desisyon, biyaan ang tanan. Sige, lingian ay mong tupad. Yung na mo desisyon ka, nga biyaan ni mo ang tanan. Sige. Yung na ko lang.
Oh, wagin mo lingi. Wow na. Pag magpangutan anay sa tao kay maura ba na isugo sa Ginoo? Kinsa tong musunod kanako nga dili mubiya sa tanan, apil siyang kaugalingon, dili angay kanako. So karon di ay ang tinuod nga martyrdom is to love God over and above everything and everyone. Higugmao na to ang Ginoo labaw sa tanang butang ug tanang tao sa kalibutan. Pananglitan imong bana, kulatahon ka, higugmaa ang Ginoo nga nag-ingon pagpakamatay para sa imong bana. O kana, di jud ka mo buwag. Bisan pag ingnon ka sa imong bana, pahawa na diring animala ka, ihog pa ka ngadto sa hagdanan or sa inyong pultahan, ilabay ka ngadto sa gawas, balik yug sod. Aron putlan jud ka sa liog dito sulod. Ingna gid siya, dong mas nahigugma kos Ginoo kay kanimo. Nya sugo mas Ginoo nga pakamatyan ti ka, di ko mubiya dinhi nga buhi, magmubiya ko dinhi nga mamatay sa imong mga kamot. Ingno di kasi imong bana, yama uday ng animala ka, bidali nga ribe, luo ko na kang maayo. Nya unsa may gisulti ni Esteban, pag luok na niya katong gibato na siya maayo, galisod na siya ginhawa, unsa iyang gisulti? Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Mo sa na imong isulti ni luok? Ingon ka, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Nga hanap na kayong naong sa imong bana ba nga nagluok nimo, ingnon dayon nimo siya till death do us part. Pakpak ng mga anghel. Lagi. Kanang imong bana sunod buwan Kristiyano na. Magliminister pa na din magsige pa naghilak-hilak pader pasayloa jud ko dako kay kugsa. Ngano man napatay na ko akong asawa nya karon kumusta man siya na nakoy bag-o. Sige kaslon dayon. Sige ay mo pagpuyo-puyo pakasal dayon mo. Di kasal na sila ana unya pag kuana nila pag honeymoon nabangga man ang gisakyan namatay silang duha o katong iyang bag-ong asawa. Asa man to padong ang bana? Impierno o langit? Kusga? Langit. Maunay pangandoy sa mga martir nga kining akong pagpakamatay makapalangit unta ni sa nagpatay nako. Muna si Esteban usa sa sayang gisulti kung basahon ninyo ning Acts of the Apostles niingon si Esteban, Ginoo ayaw sila pakasada sa akong dugo. Pasabot luwasa in taon sila niining dako nilang sala nga nabuhat. Nindota no? Kita day mo sa imong bana dito. Mag-holding hands pa mo, kuyog sa iyang bagong asawa. Kaya nalangit man sa to. Kaya nagpakasal man. Di ba? Yun nindog na ta.